Hi guys, good morning. Pangadto miila ni Ate Maya guys kay naa sila ni Madam Tochi. Mangadto man ta minililin sa hingoog. So nabali among hunahuna dire mini paingon. Si Mother ang nagkugos sa bata guys. Unsa man Mother, papuli na ka? Onya na daw. Siya karon ang atong yaya ni Richmond. Siya atong yaya karon guys. Maghapon na siya karon magyaya. Kay mang laag sa minililin duha. Magsoray-soray sa mi karon guys. Magpa-press. Magpabugnaw sa mi guys. Magpabugnaw sa mi sa among kuan aircon. Magpa-aircon sa mi, magpa-aircon. Ako dala ma? Diba, di ka na master mong lola leng na unsa day ka? Magsirit hadlok silingling guys, magsirit manoy. Ikaw gid ma. Basa yun makauntod. Saan ni ang dala ni Mami oh? Tanawar ko ng dala ni Mami dire pa ingon oh. Hinay lang Mother ha. Hunahunaan nga na imong gidala. Hinay lang gid Mother. Ayaw pagpaspas paglakaw. Pila may edad ko? Pila may edad ko? Abot na may dairy guys. Sila ni Ate Maya. Kan siya mga bisita dire. Para sila dito ni Madam Tochi sa kuan. Ayan, malula. Lula dong ka. Lamig sa ngalan ko lang ate. Sarah Gaga. Oy, wala ka naka-subscribe. Uy, vlogger biyasan ni. Sarah Gaga. Sarah Gaga. Subscribe ka ma. Daw tan-awa ya vlog. Vlogger man yung mother, anak. Si Sarah Gaga. Busy sila guys. Isip ka, Busy sila. Magluto na ko ko na yun. sila. Para enjoy tasha na. Dito naman na magkapok sa kanan. Kuan ko sa iling daw ina. Unsa? Unsa Puli na mi guys. Buka datong ilong. Lapos mingka. Ajo jay. Ajo jay. Happy kamak guys. Happy kakapoy.
Uy, sa inyong galikod-lingkod o giluto para niya nakaluto na ang taan. Og nakabot na mi guys, gikan sa Hingog City. Og na si Mother Dani, wa siya na kuan, wala mo siya na prank. Wa siya na mo na prank. So Narang TV, thank you so much manang sa thank you so much sa TV. Ay TV. Thank you so much sa rep. Narang TV sa akong likod. Amo na nang gibutang kay amo sana ipa sa kuanan dili pa amo sana tryan. Ato na ning pandaran guys, atong i-connect sa wifi. Okay siya manang. Kuan siya 15 inches. Okay. Gini ba din Di pa? Where's connection? Maya. Kabla ka password. Password, unsay password? Password ba? What's up ka balo na natin pag... Asi wala. Balhin ba yato niya, no? Mura mong gyapon. Hi guys, good evening. Hi guys, good evening. Paingon mi ila ti Mayamiya. Nagbaklay na mi kay pasulod naman ni sa iyaha daw na sounds guys. So mag voiceover kita na nga voiceover kay kusukay lang sounds. Dito taman hapon ila ti Mayamiya guys kay nagpalitson si Madam Tochi dito. Ana, oh. Bangil. Hasta po dire. Bino to kaganiha jing ha position kaganiha paganyan. Oh. Kaya makuan. Ha? Kira? Ha? Di na huyang. Isibog na lang. Bisig kuan ba matikwang ba natin na nakabutang na ang kuan. Di masapyo ang kuan baka ni. Oo, kasi masipaan na ba? Dili may isibog na lang ni sa kuano dito ilalom. O paganyan kaganyan sige paganyan. Dili iya isibog iarsa ko lang kaya siya lagyan ng kuan. Oh. Dili na lagyan ng kihoy. Dito ang kuan. Ikot lang natin te. Kuan nilang, kuan ang kuan. Taas. Sibog dilit mo. Kuan Dito Jing, sibog dito Jing. Ayan, okay na. Okay na. Ikanag una mga diri mas laagis barahan. Na kami mo agi ni dito mo Trinto. Wala lang po, apoy na ninyo. Ikaro ko note. Video kumpas kay patukar ko ron. The Father, the Son, the Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, in this thy gifts which about to receive from thy bounty through Christ, O Lord, Amen. Amen. O ginauto ta mabusog na nag-birthday karon. Picture. Nya layo pa nang gigikanan na mo gikuan sa litson. O di ka ra Buda. Ani mo silingan ni ani man diri wa man may bitaran ni anta. Tarong bro.
Hoy, dali na mo. Guys. Kutsara dito dali. Wala man palang kutsara pinito rin ito. Wala doon ano. Ang kutsara lang ka. Oh, sige na, okay. Hindi ko. Dalam kay akong kanon. Marami ka mukhaon ganit pero ambot ang asa na akong kauban dani nawala man. Ako man nagugol. Kumay ko kaong gol pa. So, humana na siya o panghugas guys. Ipanghugasan na nanamo dito sa silong. Itabangan na mo naghugas dito tanan. Daghan mi nagtabangan na. So, wala man ko nag-video dito. Dani nag-video ko dani. Ako na ipang-arrange, ipang-plaster ko na dito sa butanganan. Kailan mo danaan sana pagkalami nga recipe nila. So, ato na ipang-plaster guys. Pang-trapuhan ta na. Aton lay paarsa karon ni Kwan.
May juice. Kumana mga plato guys, ipang-plaster na nato. May ganit ko wala na yung nag-sounds, nag-video manggod sila dito. So ato na ipang-plaster ang atong plato dito sa butangan ni Ate Mayamia. Kanang uban guys, dana ra na sa siya kay wala kay kaplastaran dito na sa ban butang. Si Ate Mayamia ra lang ang plaster. Og nakauli na mi guys, gikan sa ilan ni Ate Mayamia. So, naka-plaster si Father. Og nagtanaw na si Father sa TV. Nagtanaw na si Father sa TV guys. Thank you kayo manang sa imong mga blessing nga gi-share sa amoa, sa among tanan. Og labi na gid ni Mama og ni Papa. Dako kayo ang among kalipay. Malipay pud kay sila ni Mother.
Muna mong gilakaw ni Lilin ganina dito sa Ingoog. Wala lang gid ko kay nakabidyo dito kay nalubat slow. Wala ko nadala akong power bank kay abi man ako og di pa ko malubat kay nag-edit manggod ko niya. Nagsindalan ko pag-edit. Munang dali ra kay ko nalubat. Na wa ko nakakuan dito. Na si Mother. Sa may kasulti mo, Mother, sa atong bagong TV. Maayong gabi sa inyong lahat, guys. Puno kayo. Lipay kayo ko sa akong nakita kaganina nga na ay TV at saka rip. Wa na ko damha ba. Huwag ko nagdahom. O, gahapon, nakuha na mo ang marpel. Ganina po. Ganina, pag abot na mo, gikan ko sa ilan ni Kuan, Mayamiya, bit-bit na ko tong apo na, tong apos tuhod. Nya. Ingon ko nga, ako naunain ko nga, hala na siguro si Rolly. Unya, lain mong sakyanan yung gidala. Unya, pag, kaya dito mo ko naglipot sa layo, ko nga, asa ba nagdala ang kuan? Kaning wasing mo ito nabili, no? Asa ba nagdala ang wasing, ha? Wala ko na to. Oo. Hinay sa gamay pa, murag kusog na pa. Nya. Napag-abot na ko na niya, tingalan ako kay, asa ba na agikan ang kuan? Agoy. Natingala daw Nalipay siya. ko kaayog yun, manang. Huwag yun, kamutangan sa kong kalipay. Thank you kay Manang sa imong mga blessing nga gi-share sa among tanan. Og amping ka kanunay diha. Among pangayon sa Ginoo nga hatagan pa kag taas pa nga kinabuhi. Ug baskugon ka permiso imong lawas diha, Manang. Daghang kayong salamat gid, Manang. Wala gi kabutangan sa kalipay nga among nakita ni Mother ug ni Father kaganina nga nag-abot ang TV. Paabot na mo dinhi si Father moy among nabuthuan. Natinga na lang siya kay nanay nagkanaog sa sakyanan. Oh. Nalipay pud kay na si Father kay Mura kog na siyak man sa akong kalipay ba. Abot. Walang na ako damhanag. Diyan ra ko niya pagkatutog na may nag-abot na sakyanan. Uban man niya. Pagkanaog karon kay Lipay kasi Lipay ko kay Madam. Salamat, Madam. Ha, taga ka pa sa Manang. Manang. Salamat, Manang. Uban sa imong pamilya. Daw ang kuan ang ref ug man ni namo sa buntag ikuan saksak o double door. So ug man ni siya sa buntag kani siya nga ref pang kusina ra gid ni ingon si Manang. Dili sa ni pabutanga, dili ni butangan og mga soft drinks, pang kusina ra gid ni siya. Mga gamit sa kusin ay mga kuan, mga frozen, mga isda or nabay isda or karne or nay karne. Diha siya butang. Oh, di ba? Double door na siya, guys. Dagan kayong salamat gyud, Manang, sa tanan-tanan. Imong gi-share nga mga blessing sa muang pamilya. Daghan kayong salamat. O daghan po kayong salamat nila ni Madam Tutsi nga naasi na kuan sila sa mua gyapon. Nagkuan sila na motong mag kuan pa sila karon pa silang Domingo mo uli. Mapahuway pa sa sila din ha ila ti Mayami mga duha ka gabi gahapon og kuan karon gabi murag ugma duka sila. Og thank you so much sa inyong lahat guys, sa inyong mga suporta sa mua. Daghang kayong salamat, lalong-lalo na gid sa mga solid supporter og sa mga silent viewer. Daghang kayong salamat sa inyong tanan og ilabi na gyud sa mga subscriber. Daghang kayong salamat sa inyong tanan guys. Ug hanggang dito lang video ko guys. Ako'y magpaalam na. Bye-bye. Amping tanan kanunay guys, and God bless you to all. Bye guys.